Lingaw ka sa imong trabaho. Oo, kanang tingado kayo ganyan ay matinda. Kita man po daghan kag halin ron. Oo, napagin na din sa akin. Mayroon no. Kani hapon ta kay gutom na kayo. Sige, sige. Ning! Ning! Sirbana! Ning! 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 Asa man ka? Ning! Asa man bayhan na eh? Sirbana! Ning! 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 Oh! Kaya nga naman! Naramday ka diha, oy, sige magagduwag tong hits. Gana, paglamok diri. Uy! Unsay nga no man, oy. Gutom na kayo, mangaon na ta. Kaya nga no! Gabiling ka kwarta? Pagpalit gani dito, punungi sana imong tong hits. Dahil kwarta, oh. Si Joshua may papalita! Asa may gamit ang bataa? Hoy, Joshua! Joshua! Ay, tong it ko. Sus! Pildi na sad ko! Dala ni push yung mga bataan! Ayat buha nga. Hoy, Bernie! Suka nagabot ng mga bataan din sa ato, ah! Pero may lang ko kapildi! Das, di malas sa mga bataan! Mabusin! Basta yung big, tulihan ka. Okay, kwarta, pildi na gay ko, mo pa kong papistuahon.